Okay guys, darag among prutas, bahala ginagmay, basta kay happy. Tapi ang pinalit ganyan kandila, tag sa gatos. Kapalit kog chipon kay ning order mo kog hapon, nabinlan kog isa. Kapilan pa nag slice bread. Oh, gintin. Diyan mag-spaghetti rami India. Spaghetti sa kakilo diyan magpritog manok, adobong baboy, mga ragod. Bino, kino. Muli day kakin. Okay guys, Happy New Year na dyan tanan. Tagal sa kong likuran, ang yan na may grabe na kani ang tao. Tao, di rin din maprinda. Grabe ni ang kao guys, makakita mo karon naglingkod na ho. Bulingin lagi mo asa ni nigpalit. Oh. Hana di abang ni na sus gino Louis Vuitton ka dun eh. Louis Vuitton ang among kalo. Nansan man itong mga nga putod. Magpadyo na sirit eh. Yan ang putod ako. Maghiwa-hiwa sa kuna sa mga handa ka gabi guys. Maaga naman yung kamong panok. Manimaho pag-itigin dyan nga. Tangas alas 12. Hiwa ka naman eh. Katiri ning do kaliog. Amo ning Hoy! Ahala pa ko! Hala, ino. Ano kaya gilang manok? Ano man nila manok giod man? Isa kung siguro na. Bitaw. Ano makagamay? Katod yung ganina. Libo. Hari na rin Ay, maray na may plastic balon. Di, pero na. Ha? Pero hindi dyan. Hala? Kaya mo magtamilo. Sakto lagi ka dan mo niya tinggi pili ka katong ganihan tingang gikuan dan murag to jati panuhot mo tong manok ha. Free na pa. Pila ta ka buok? Kutsilyo lang. O na pero inon to pero lain. Pila ta ka buok nay? Wala. Kay ka ba? Ba? 1, 2, 3, 4, 5, Meron. Ha? Arang lang man na mga tao. Pila ta ka buok ano? Lagi pila ka pa nila. Wala. Pila ka buok. Pila ka. Kita ba? Siguro. 15. Ako ginoo na eh. Hinahan sa puno na panabang. 1. Kare tapos ka. Wala naman na. Ano sa restaurant? Mas na. Kay walo si Ariston. Dan sikin sikin. Si Aliana. Wala. Si Mingay, hindi apilan. Pag minggay, napaitan na ko. Tapi man tayo mo kumakata. Man na, wala labot no. Kaya sagat na nito ganun. Taguan. Nasa ba na dan? Kapal ka Norway? Hani na ba na? Pagkasa na na. Pagkasa na pa na. Ani? Umapin ni angkot do. Di. Labing mga doon ka. Arang surti ang maka. Lagi na. Kuan dani. Ano ko labot yung pamanok. Uy, pana. Hindi na laman. Peling lisik. Lisik. Kasi kami dyan na. Kani pang dyan kuan ko no. Iso na. Liso. Pilih. Isu na ni kuan dani aduh, ani kuan dani. Iki, ditabu. Ano ba pala pag magtulang? Ano kamurang? Ay, kamu kami. May, lang pagmarag. Hari na. Namo kami gipalit. Royal pagali na. Pagkulang sa unahan, Siapa? may crispy fry. Ay, puti ano naman ito? Bau na si puro ni. Kani mo dang? Ano ito ulo gaman? Ano pa? Ito tanan. Dago to. Ano na kung may burbo nilang manok? Hindi parang naglaw. Bago na naman balik pang Mingay. Mingay ba? Kanin. Ang katay. Ano ka ba tayo? Aba. Ay mo ba na aba? Aba, kanang dugang. Hindi ka na. Hindi na magi. Tagtagod mo grabe ko tatay. Nakaan mo mayroon lang. Nalaggahi man eh. Ano ba ka? Hindi mo sa karan. Bakit ka na siya? At karing lihaw. Ang abang niya. Katiri na. Kani mo rin? Apa na? Ato na kagulog. Ano manglupad mo? Ka man, okay nga. Duha. Duha ka. Duha ka pa ko. Agaw sa kapatid sa kain. Akala ni pa. Pero ang sugar ako.
Ada, di naman sini mak. Di naman sini ha? Di naman sini mak kuang gijak mau naging injuk kayo. Jangan na punit kengit mit. Di na bakita ka sa to injuk. Aba di kag injuk pa ang injuk pa ko na kunot na ito no. Punit. Kita. Jadi naman lagi manja. Charge ito. On the spot. Ay. Dada ka na niyaw ba na tayo ka? Ilaw pa kayo kang gitansan. Ikaw ka din ang yan na pasaway ka din ka ka. Ang anak at ali harap ka din ka pasaway ka doon. Kumasabi ko din. Bangay dito na love you guys ha? I love you, baby. Nay, aho. Sige po ko itong aho. Sige na tanan lang. Nay, Ha? hindi mo patok-patok. Di mo kuha. Umugit na. Na na ito. Prituhon ni mga sa orasa. Dagdag ba na eh? Okay lang na. Ato takang limbuhol. Huwag manok kay daghay manok. Limbuhol. Masilang gawin lagi ni. Dugo mamamig dugo mani manok ka. Kamu dari ka kay mawit kan jani mong nagkuan ba? Mong kana? Atong sige magmarinate pagali ko dani di pagali niluto katong atong. Pagpag palingat ko. Atong ka mo. Samdal pa man nga na. Ang tagsip ang isang dogi. Kuhan, tuyo suka. Lamay tatong may limusito ba pawas ang hit. Waman. Ayaw ka na palis ng karo rin. Bakit kumang sa isa tanaw mo buwa? Luguman. Parehas ni. Sas, orang lami aja ni Sigurala. Lami. Lami. Ang unod nan. Nan. Ang unod. Darito, kaya itong marinate. Jara, ano ba ito? Buwan na mailap. Ikaw ko nung pala kinuha. Ipha. Na, ikaw may nagbarod. Ipha. Basig magtagur hata na. Sobrang lang na 20 kilo. Diba tiglami ang mga pala. Oras ka. Alas 12 daw. Palawan. Oo, sobra. Unsa kay? Daya ba kay gitugon? Smerel ko no. Ina na no. Salamat sa ginoo. Ang nan wala ka. Dito. Kung atong mga ireng. Bahin ni daan magliligo. Pila ang bitin ni Moret? Ha? Unsa? Susarang lami agang kao dito. Pila ang bitin Ret? Wow, nakuha ano. Ilo tagaho, ilo upa. Imo nay. Wala ba pala din mo ambit kami sa isang araw. Si tatay dede mo dede mo ambitan si Pre Aristo nay. Agiro ay hiwa na. Ag iliog to ila. Wala kami giro. Aw. Jara. Tagkara no. Ukira na kay Makanda kay ba na mga expect ay ko do. habelabot. Ah, kung lagi tos panda kay basi. Dede ko na ng kunat. Labi nang naay mo. Pag-tig na na. Kaya nang mga Kaging na no, labi na. mora ka to. Hugasan pa kani. Girang bigo mo di maun. Da. Da ang hugas ta. Ano ba mong nauna putod man?
Yun, kita imong naurit. Pura ba? Pangadag. Hindi mo kita, marinit. Basta kay mao na kato, nagmarinit na daring manok, mao ka diri magisuro-suro dito sa merkado. O kato mga prutas, o karing na Begiti. istaditi. Mo handa unyi. Butangan na tag. Del verse 1 soy sauce. Marije ragod pod. Kay ma. Na naman po, panigsik na po. Na, igora mo ka na, butalisik na po, dun sa tarong. Inja suka pod dato puti. Marije. Silawi ay. Silawi. Oh. Nilarang ko dam. Ora kay wa may laman sito. Agirutang na ni ahos, Ito paminta. ang pwede na dahon-dahon. Parang tos adobo. Eh, Kasi sa mo Dari. nag-fried chicken Ibu tanda? Adjaw. Iba tang to daan te? Ha? Taring kuan, karam to. Ay man na. Wa magigapit ba di? Na? Kani ba? Magsama na sa adobo. Butang daan? Diyan na. Diyan naman ko. But-butan gabit kis. Adobo. Agawang bata, harap aron. Adobo ko nagpitohon. Pertuhon. Pitohon. Ang manok? Pertuhon mo naman. Diyan magbutang magaglaw rin. Di, ba daras baboy, si Tiri. Ba't naman Ah, yun? sa adobo. Paminta. Bata nga paminta, kaya kung di makaangilngid. Kajuring talaga dyan. Buta nga ni dyan pamintag, maridyan dyan kaya arong agngilngid ni dyan, di tapos mo, ari sa ating tilaok, ditso. Musabit pa ba? Musabit pa sa ating lungag. Mga didi, love you mga didi. Sana all, I love you-han. Biting naman po katot. Day, biting kami katot-atot mga didi. At sa lagi mo kaingon, Gus! Ay, salamat gino kay ning taniag na. At sa lagi mo kaingon ditso. Lingon po mo ditso ni taniag, to ah. Taligsik na to. Ang upat man din ni Kati, ilo.